Kinig akong problema, bahin des akong bana nga si Sindoy. Dihang nag-edad di ko tsinta, mura magnibalik pagkabatanon. Feeling yang nagyong kaayo. Arong inyong masairan, no? Ingon ini ni siya. Hawak mo ang bit! Hawak mo ang bit! Hawak mo ang bit! Mura magbatanon. Kay tiguang niya, ha? O tsinta na itay edad ni mo Sindoy. Masin dalimot ka, ana. Ako, wara bagid malimot kay asawa ko nimo. Unya ko sintana, panite, di ba ang nagun pa? Anagon lagi pero gisugba. Mao nang napaeg. Bisay, mga sa ilong. Ay, Linda. Oh. Uy, Kumusta, Sindoy? ay, awa. Insert pa. Ang awa ko no, di ba ngayon, unsa awa? Ayaw palabig sa ka imong karsones. Lapas naman nas imong pusod. Mura ka nagsianing pa Barilio Morales, anak. Katong idol ako sa dramang Rocco ba to? Ginaw sa katong dramahang ramin ni ang batang bronze. Oo, sikat kayo itong drama sa una. Tiguwag na yun di ay ka. Ay, pataka ka lang, batang 90s ni Oy. Ikaw kahanoon, batang 60s. Baguwag ti ka, oy. Ayaw baliha. Ha? Baguang kong edad, pero matanoon kong utok. Kabantay ka? Kabantay. Maong, pag-ilis, kay manlakaw ta. Sa banta. Hinangat ang piyesta sa Pikas Barangay. Unyag hinangat. May disco dito. Ako, natural, musadsad ta. Mayabag ka. Hoy, katawan tas mga batanon dito. Kita rin mga tiguang. Wow ka man. Mayo mag-ilang gasto. Gawas pa. Exercise madigato. Bitaw, no? Sige, kadiyot kay mag-ilis kog dali. Tuod man, nag-ilis ko dayon ko kay lagi ko nung exercise. Ay biadto gyud mi Pikas Barangay og ni disco gyud mi. Unya. Bunal. Ambak. Sampang busaya ko. Bilahon ko rin akong break. Wara. Wawa hindi si Doy. Kita nagkipananaos mga tao. Building masuya. Maong bunal na. Sindoy! Budot. Ako sa mga paborito ka ni Hato. Awa ko linda ha. Sunda ko. Mupaubos ko ha. Oy, kalison ata, Doy! Sunda ko. Paubosan. O niya. Kihod. Ay, lisura na, Doy. Di na makaya sakit ng tuhod ako. Bangaan mo linda oy. Niya. Mupaubos pagyod ko. Og mukiyod ha. Ngano ka? Usaw tumipaka. Kasakit ako po. Dili na ko baka paruwa. Resulta ka na. Unsa na? Kiat pang agi. Bunal pa, Doy! Akong tuhod. Linda. Nagtuhod na lang. Bunal, Doy! Bunal, go! Tuhe! Ay, kauwaw, bayain ni Doy, oy! Patuga-tuga magka, kita regilibak sa mga tao! Aguro. Ang katawan kas mga batanon, kay gikuha ka nag-ambulansya din diskuhan! Pasag na sila, Linda. Dali na diha pagdali. Sakay na dayo din sa ambulansya. Mati ba dayo ko sa mga doktor? Ay, apin ako tagam ka na. Nakakaog tagam. Pero nagtuo ko nga di na muusab kay nitagam sa hitabo. Ay nag-unsa nga nagbinatan-on naman gihapon. Mao man lang gihapon kinaiya. Unya to.
Ay, asa naman sa ta, ha? Mananaw kitang sini at tuta sa SMC site. Usa ba po'y atong tanawon? Bagong salida na Spider-Man. Spider-Man? Oh, God. Idol ko man sa Spider-Man. Ay, mura ka ba yung batanon? Tara na yun nila. Kay pagkahuman, mag-ice skating kita. Usay nga, oy, ice skating. So ay sabtaan na rin daw. Mientras buhi pa kita. Oy. May, bago para ba nagdaayong imong tiil sindoy? Basig mausbad na, ha? Sir, ano bang tori mo? Tingawang. Oy! Naunsa ka naman diha! Sundog na ako sa Spider-Man. Mura ka ba yagyabag? Hanggaw ka man nag-ambak-ambak o nagtira-tira diha! Di, madyan ako sa Spider-Man. Tuwing! Ay, doy, mura ka ba yag, bata? Tana, lahos sa sunahan. Ay, asa, bata, oy! Mag-ice skating kita. Ay, kay bahala. Kung saan ka masaya, suportahan kita. Ay, tugnawa sa dinhe, oy. Hoy. Masagirit ko pa yung mo, ha? Ikaw ang mag-ego, doy. I'm coming. Padong nasa kugnay mo tangan si Sindoy. Hala, doy, nilapas ka, doy. Hala si Sinday! Hala ni Luzon sa beldo! Kapungbong! Ug bilaho sa food court! Hala! Hala! Agay! Sinday! Ay! Naon sa kaman! Ako pikas ni Ella sa apektahan. Ako kasakit. Tagam! Ikaduha na ning higayon doy nga gikuha kag ambulansya. Spray kiting. Unsa man tay nakaon nimo oy di ka man gyud mo tagam. Wala ni kaso, Linda. Maayo na yun eh. More pa. Abort nimo doy, ambort lang gyud nimo doy. Wa pagkaday mo tagam si Sindoy. Purbida lagi ning banaha. Piling batanon kaayo gihapon. Unya to. May upgrade ka naman, Sindoy. Mapagani pagkaayoan ng imong TL. Lain na sabing adventure imong gusto. Mo di klaroy, kinikaroy klarong trilling, Linda. Di ka kagwantay ni kalaki, ha? Kaihikag yun. Nga naman. Muambak-ambak kayo ng eroplano. Ang tawag ini paragliding. Paragliding? Gikan ining habog kayo, lupad na ko sakay sa aeroplano, muambak na una ining kabantay na to nga doon na una na to ipabuka atong parachute. Mao ba? Mudagan siguro og napuo nga to sa 20 minutos ta sa kahanginan, una ta mo landing sa yuta. Unsa? Kuya Wakot. Ay, kuya, Linda. Kay ni Arnata. Wala ni Atrasay. Sa bada na ko mga 2,000 feet na ta. Taas pagyuntas habog kayong bukid o awa. May abri ang pulkahan. Misinyas na ang mga instructor. Unya. Dali na. Kay mga bakla kita. Halika na ko, sir. Ako'y guide ni mo. Sir. Ako tayo guide ni mo, ma'am. Oo, sir. Ana, sir. Una tag-ambak, hawiran ti ka. Akin ang pindot ni trilling kayo nila. Karon, maambak na ta. Ready na ka? Ready ka na ba ka na, oy? Excited kayo ko. Ready na. 1, 2,
Heronimo! Hala, doon na subo si Sindoy. Okay na sa ibang ready, ma'am. Sunod na, ma'am. Ready na ko. 1, 2, 3! Si Mops! Doon na ta sa yuta. Ibuka ko na ang parasyon. Sagot, di ba mabuka? Patay tayo ni. Doon lang yun ta sa yuta. May buka na. Kasakit sa akong mga din. Sindoy! Luwas raming nakalanding! Musta ka doon? Mati ko mikra kang duwa na ko katil. Mayra, tagam ka na. Di ka naklakaw, ane. Mayra, ay, tagam to, he. Bekite. Maod na problema na ko, Ate Pres, Ate Bambina, Sir Goliath. Ning akong bana, oy paita, piling batanon kaayo. Gusto kayong musuway anang mga pangbatanong kalihukan. Unsa man kung kamo ang pasultihon, sakto pa kanis kabuot, Linda. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. ang ato sinder, Ate Pres, si Inday Linda. Mao ni. Lenda. Oo. Ang problema ani dili ni Inday kay idara naman si Ate Pres. Medyo mature na yun. Ang problema, yung bana kay gusto kay mga hilig-hilig, kay mga binatanon. Ang iyang mga kanta o mga duwa o iyang mga buhaton, pang binatanon kayo. Lima kayang 80 mi siguro ni idada ni or 70 mi kapit. Ang iyahang kanta, Ate Pres, kanang hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Mauna ya, hawak ko ang beat. O niya, magduwa-duwa, sayaw, binatanon kay sayaw. Hangtod nga, dunay duwa sa mga batanon natin, Pres, ka ng skydiving. Apil siya? Ni-appeal siya. Pagtugpa nila, Ate Pres, na bali siguro iyang duwa katiil kay di siyagit siya. Ay, di na ako kamarog. Kuto Nakuto akong tiil. Lenda. Saon na na. May... Tay, ikaw tay, tiguang naman ka tay. Ayaw lang ana tay, paita sa di mo tay. Mungita pa mag kagasol sa imong kinabuhi. Pagpuyo diha. Oo. Ayaw lang sa sige, cellphone kay usag yun mas makapatay ng cellphone. Atos loyo, maglakaw-lakaw ka, magtanom-tanom ka dito okra kay ug unsa pa na dihang lami kay Mananong pagagbati dito. agbati, kamunggay, ug unsa pa na nindot kay na mga ubi, gabi mo kamuting bagon mo ni nindot mo buhaton. Kay para mo taas mo kinabuhi, tanawa. Sa nitabo ni mo. Di bali imong tiil. Balik na. Din, ama. Mao na diha. Ingon mga asawa, Mayra, kaya nakaliho. Oo. Mayra, di nakakaliho. Limpay mong asawa. Sila may kayong pagkatugpa. Ikaw, baling tiil. Mao na. Unsa man na to, Ate Pres? Ikaw, Ate Pres, unsa may mong Ipasiminto na lang. siminto na. Siminto na. Nga, inigumang siminto. Ang nagraba. Butang igra. Para pugat kayo. Ha? O dili gri, ipaspalto. Paspalto lang na. Sige. Sa mukha sa nimoy. Dahil Linda, nang Linda, badlungan yung bana. Bam, unsa bay ato ang mahisgotan or babasa di abambe. Kanil puro yun na sila senior citizen, no? Pero Oo, dili mga man senior, ngilad nga ilahang mga kalihukan pang batanon, but pasabot mga ligon pa kayo silang mga bukong. Di na Oh, po yun. ligon kayo lang buko pero mo lagi nga di nagyud sila kasugakon murag og sa kaglitiban pa lain pa kasulti ubo na lay gahi. Ubon lang yun. Na diri ay Arikas Ecclesiastes 12 versikulo 3. Niadtong panahuna ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na. Ang mga tiil mo nga karon ligon pa kabsa nag-umoy. Jutay na lang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kanon. Maabot yun na ba Og mo? manap na kaayo ang imong pananaw. O, tinaw na.
Mulukso ko diri sa dapit sa unahan. Ano man? Bulokso. Verse 7, unya mupauli sa abog ang atong lawas o ang atong espiritu mupauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Mula ako ning gibasa kay tinuod idaran na sila mga senior citizen na sila pan gusto po sila sa kalihukan nga mga binatanon apan ang atong kusog lahi na gyud kay sa mga batanon. Ay, gyud kayo. Kanang kumaka bisang karong orasa og mo lakaw ka des kalsada, tan-aw nimo ang lakaw sa mga batanon og sa mga idaran. Ang mga idaran na di mo gyud matuyo pero namo ang edad namig 70, di gyud na mo matuyo nga among liog ug ang murag ibawog sa ubos. Oh, Lakaw. dili gina di mo tuyuon ba? Di matuyo kay Ang mga batanon ba ritso-ritso ra magyuglakaw. murag ibawog ka. Murag wa, no? Ang among abaga og murag ibawog ka na kay kanang kuan man kanang laylay makayo ko street gyapon nimo kon. Kung imong ihangad ba, mapandol man ka. Oh, Sinagan. paano yun? Bisang asa ko nimo tanahon. Unya ang mga batanon, pwede rin tanawa, tanusat. Baliwara. Balitok pa, labi ka ng mga... Di ba, may labi ka ng balance mga- pa. Labi ka ng mga skater, o sa kanali ha. Oo. Pero kitang tiguang, magdukod ko kay, kapoy man itang kugog magsikit ang hangad. Ang gano'n ana, Pero ang mga batanon, ako na, hinumdum ko sa una, kaya edad pa ko mga 13. Tracy? Ano na, kaya edad ko mga 18, 19, 20 nga na. Muli, mis amo, muli ko na, dadoon ko sa kumano dito ka na managat, mis dagat, mis sosorial kami nga, muli, ko nga, nakaisgot ko ba nga, mga, kanang alam mo tayo si Boy kasi matuog mi kuan na mi mag-brief mi mag-underwear lang mi niya way sinina way short mo unsa ito bang sa kumanoy batanon pa man mo Oo, wa pa man sa- idaran ninyo dili na mo kaana dili Ah, mo sinabi pwede ta nga ba? matuog nga maghubo dili na mo pwede. Kaya dili sa ingon kuan ba no? Ako hinanaw yung kong mga salidang Jackie Chan sa una niya ganahan to sa mga layat-layat. Katong hagda na to si Gilmore sa una padung sa ubos layaton ra to nako. Tagdusi ka ang. Layaton na nako. Gunit ra ko sa iyang release. Layaton Katong ko katong ubos. magbarog ang gwardiya. Oh, tuyok ni ko. Karon di na mo kahimo. Oo, Kaana usab ko na, analisod na. usab na. Karon dahilan. Wa na ma'am oy. Ang bag niya, Naglayat siguro siguro ako. nagkatangaw yung Katong sa Delmore nga na gikan din sa office announcement. Gikan sa office dito sa taas, recording studio niya, ang kadang saat, giihapon yun ako, dusi-dusi mo to sila. Dusi kang ang, layato na ako, kadrasugon kong diaper na sa una. Layato na ako, mura lagwa. Pili edad ni mo to. Mga 14-15. Mga turse sa Gilmore Building pataad to. Gilmore, pataad. Kaya edad na mo ko ato pili edad to mga 1988, 1989. Kanatawo mo ko 52 sa tapos sa 1982 kuan ko 30, 20. Oh, mura na. 60 52, 62, 72, 82, mga 30 plus. Ikaw, edad pa ka to 15, 14, layatan mong hagdan. Layaton. Ako na 30 ako, makalayat pa siguro, pero na ako na naman, wadyo ko kalayat, bisag kausap pa. Mano man? Hindi ka agad ako kasi naduan mo ko CR sa gwardiya. Sama mo na ating tuluman doon. Kuna ko ang puzzle, tihan. Subscribe to Dramaturgo.